The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. John 10:28, "I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes." Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pangandam sa atong kaugalingon. Atong susihon, atong kaugalingon kung apa ba kitay gikuptan diyang mga sala ba sa nahuna, sala ba sa dila, o sala ba sa buhat. Kini mahimong babag. It's a barrier to our study of the Word of God. So, we have to use the principle of 1 John 1:9.
the recovery technique. Because 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga dili pa magtotoo, wala pa ang kaluwasan diha nimo, giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision throughout your entire life. The decision to believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, unas tanan nagapasalamat kami kanimo, nininglain na sa mga adlaw, nga imong gipadangat ka namo. Salamat o Diyos, sa grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Grasya nga imong pa kami gipabuhi, nagaginhawa pa kami, o gana pa kami skaskil sa among panglawas, o lanti pa kami sa among panghuna-huna, kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong kortesiya ning tanan nga grasya. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, niining adlawa sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. At hagi kami niya ng concentration sa pagdupot, pagpunting gayud sa among pagtagad niining imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga suki, ingnon ta mga suki na magita kay taon-taon na makita nga kauban sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube, o kining atong ministry, nagpasalamat kayon kita kay kini sangkap mangayo kini sa Dios alang kanato, o nasayod na kamo nga ang main thrust nining atong ministry mao ang to make kanang, of course, the main thrust of this ministry is to lead people to Christ. Buhahan sila makadungog, sila bahin sa manduluwas nga si Ginoong Hesukristo lamang, o sila makadawat, o aron to lead believers to make Christ real sa ilang mga kinabuhi. Dili to lead people to a religion, dili. So, kining atong ministry sa akong nanginaingon, grasya kini. We have been in this ministry for more than 2 years, o ako ka nangiingnan nga kung galing ang kalibutan ng inahanglan o encouragement karon mao ang panahon. Kung galing mga katawhan karon naga kinahanglan og paglaom, kini ang panahon karon. Kaya ang Dios pinagi sa iyang kaluoy, iya kining gipahiluna kining atong ministry as one of the means to deliver His message of hope and comfort. Taliwa ni ining makaluluoy, makalilisang, o nagkaguliyang nga gyud nga kahimtang nining atong kalibutan karon. O ang Biblia nagabarog as the only true message of hope and comfort. Mao lamang kini ang bugtong paagi nga diin ang mga pulong nga gisuwat sa Dios alang sa kaliwatan sa tao,
alang sa atong kaluwasan o sa atong kalinaw. Ay bawo man ang Dios, sayod siya kinsay mo dawat sa kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang Dios na sayod ni kinsay mo dawat, kinsay mo salikway. So God the Holy Spirit may gamit ni ining proklamar ni ining maayong balita sa kaluwasan as a vital component to accomplish sa iyang buhat sa kaluwasan. So, okay, ako lang nang ipahinumdum kanimo. Bahin ining atong ministry. O maunihagit sa mga nagapaminaw ni ini. Okay, niya pa kita magadupot ni ining atong tunanan nga giuluhan o grasya. The doctrine of grace. We already said that grace is the policy of God. While Satan as God's enemy, arch enemy, ang iyang policy is evil. So kita nagadupot ni ining policy sa Dios nga maong grasya. We have already defined over and over again that grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Okay? O sa pagtibuok na gyud nining kahulugan sa grasya nga, mao kini ang lihok ug buhat sa Dios alang sa tao, alang kanato nga dili angayan. We do not deserve it, we do not work for it, nor do we earn. Wala. Okay, padayon ta ni ining atong paghisgot o pagtuki bahin sa doktrina sa grasya. Now, ang atong tahas ingon nga mga Kristohanon, human kita maluwas na sayod naman ta, maong pagtuon siyang pulong. Okay? Kaya ang pulong sa Diyos maunay instruction manual alang kanato. Aron sa ingon niya na, sa atong pagtuon niya na, atong i-aplikar, gamiton sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. Pinakagi sa paggahom Espiritu Santo kanato. Aron ang resulta niya na mao ang unsa a divine viewpoint lifestyle na niya. Mao ni ang resulta. Kay may makalupig sa panguna-una, kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Ang iya hagyod ang labaw sa nga tanan. Gumikan sa iyang pagkahingpit. Nang mo na nga, sa atong pagtuon sa iyang pulong, musamot ang atong paghigugma kaniya. Kaya nadugtong naman ta ni Ginoong Kristo, humanta mo himog desisyon sa pagtuo kaniya nga atong maluluwas, kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita sa atong pagkayusa kang Ginoong Kristo. Wanay pagkatangtang niya na hangtod na kana ang atong pagkayusa niya. O pinagi sa pagtimri kanato sa Espiritu Santo. Gitimrihan ta. O sala nas mga nagapangitabo sa atong pagdawat kang Ginoong Kristo. Gitimrihan ta, gisilyuhan ta nga di na mapanas, di na kanang mapa, kanang pagsilyo. Nagtimailan ka ng pagsilyo nga kita gipanag-iyahan na sa Dios. Wa na'y makaagaw, makailog, makatangtang gikan sa Dios. Kay kita personal and private property naman sa Dios. Ang gawas pa niya ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out. Okay. So sa atong pagpadayon, sa pagtuos pulong sa Diyos ang daw nga kinigrasya man,
grasya kay lihok man na sa Dios. Buhat sa Dios alang kanato. Alang sa atong kaayuhan. Mag-anam og unsa kalig-on, kaugmad, ma-develop ang atong suod na gyud nga gugma ngadto sa Dios. Og ang paghihuman nato sa Dios ug sa atong isig katawo bahin kini sa harianong balaod, royal law. Now, angay natong hinumduman ang atong positional truth, ang tinuod yung kahimtang nato nga ato karong nasinati, ang ato laging pagkahiusa, pagkadugtong kang Kristo hangtod. Anyet, ako ningi sulti na nimo nga, it is tragic, luoy kayo palandungon nga, labihas kadaghan, labihang bagang duot sa mga magtotoo atong mga igsuon, mga luwas. There are so many believers who walk by sight na lang, not by faith. Nga naman. Tungod kay negatibo man sila sa pagtuon sa kamatuoran. So ang ilang paglakaw, ingon nga mga Kristohanon, pinagi sa ilang makita. To see is to believe. So, aron sila kanang simba kunuhay sa Dios, maghimo na sila ilang idol, ilang pintura, magpintura sila sama kunuhay sa Dios, nga di ra bagyod mapintura ni mo ang dagway sa Dios. You see? He is perfect. So mo na nga kadtong mga magtotoo nga wa lagi kamaturan, mo na ilang dangatan. They just walk by sight, not by faith. And they are just concerned sa mga butang nga ilang makita, not on things not seen. Okay? Kaya nahibaw naman tas prinsipyo nga, things that can be seen are temporal. Upon those things that cannot be seen, maoy eternal. So, mao na nga makita nimo unsa ka labaw magagahom sa Dios nga atong gitun-an adlaw-adlaw. Now, di ba ito tang gisgutan nga God is transcendent and immanent? Unsay but pasabot sa transcendent? Nga ang Diyos anaa sa tanang dapit without limit or end. Gawas pa, God is immanent. Nagpasabot ka na nga ang Diyos anaa sa tanang dapit at all times. Sa tanang higayon, anaa siya. Now, okay. Unsa may pagsabot niining nga si Ginoong Jesucristo nagalingkod na karon sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Well, kinsa man gyud nagalingkod karon kung pangutan-on sa si follow up. Kinsa man gyud ang iya bang pagkatao o iya bang pagka-Dios, kay mao man ni ang atong tun-an na pod nga hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, meaning na nag-iya siya duha ka kinaiya pagkatao nga 100% o kinaiya sa pagka-Dios nga 100% pod mo ni buti pasabot sa hypostatic union. So kinsa man ini ang iya bang pagka-Dios o pagkatao ang nagalingkod, tubag ang iyang pagkatao. Okay? It is the humanity of our Lord Jesus Christ in hypostatic union that is seated at the right hand of God. Now, all that the Lord Jesus Christ had accomplished while He was still on earth, He left them all to all believers. Iyang gibilin ang kanang tanan ngadto sa mga magtukita, gibinlan. Now,
nasayod na ang Bible doctrine, pulong sa Diyos is biblical thinking, or teaching. It is biblical teaching. Pagtudlo gikan sa Biblia. But there are many believers who criticize doctrinal believers that lagi na, giingon nila bibliolatry kuno. Kay maura may lagi atiman, sige lagtuon. So, unsa may mga kasulti nila. It's pitiful. You see, wa nila makita ang labing manungdanong punto nini. Nga dili kita kanang sinatis pagkasuod sa atong paghigugma sa Dios kung dili kita padayon sa pagtuon sa iyang pulong. Kasabot ka? So mo na nga gikinahanglan ang atong pagtuon. Adlaw yun. Kay kita, ingon ng mga magtotoo, we have been resurrected with Christ and had us seated. Ang pasabot nga had us seated, nagapalingkod ta. That is our positional truth. Kasabot ka? Inumdum ka nitong positional truth nga itong gisgutan. Kahimtang na to nga kanang mo na atong kahimtang positional truth itong higayon nga naluwas kita. Mo na positional truth. Now, so umutan ako nimo, are you resurrected with Christ now? Nga mao man current positional truth na banhaw na kita uban ni Ginoong Jesucristo. O are you seated with Christ at God's right hand? Kana ra ba nagpasabot na sa retroactive positional truth? Unsa may pasabot sa retroactive? Balik ka, okay? Mo balik, murag silbing i-rewind. Okay? Niyadtong nahitabo yung Ginoong Jesucristo dito sa cross. That redemptive work of Christ at the cross. I-retroact katong iyang kaimtang o kita kanang nabanhaw naman uban kaniya. We have been resurrected with Christ. We now share Christ's kanang iyang buhat sa kaluwasan, sa iyang pagkamatay, sa iyang paglubong, sa iyang pag-resurrect, iyang pagkabanhaw, iyang pagsaka ngadto sa langit, ug sa iyang paglingkod na stong kamot samahan. We share all those. Now, kining seated, kanibang paglingkod, in Greek language, it is in pahimutang lang sa present middle participle of seated on thrones. Now, okay. Sa laing bahin, kaning naghisgot man tamay tungod dining kaning we have to be concerned with the things that cannot be seen, not on things that can be seen. Kaya katong makita lagi temporal. Pagkatong dili makita eternal na. Now, unsa man yung mga butang nga di nato makita? Well, ihimplo nini portfolio of invisible assets. Unya, ang protocol plan of God. Unya, ang napulo ka mga kanang solusyon o kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices. O guban pa. Now, so mo nang Kulusas 3:2 kanun na yun ang gapahinomdom ka na to nga ang magtotoo is either continues to set his mind sa mga butang nga tuwa sa itaas. Continues to set his mind on things above or on things
below. No, kaning below on earth. Of course, above in heaven. So, mo na nga, ang set your mind. Okay, ang buot pasabot sa Griegong pudong is phroneo. Ang buot pasabot nini to keep on giving serious consideration. Una-una pag-ayo. Ano yung buot pasabot? Now, give serious consideration. Zetio, keep seeking. Phroneo, keep on giving serious consideration. Kaya kini, ang buot pasabot, yun ni right priority. Ang husto yun nga, pasiuna. Kung sa mag-hustong pasiuna, nato ingon nga mga magtotoo. Doktrina. Pulong sa Diyos. Kaya, kung maghisgot kitag pagtuo, okay, nabitaw na sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaya ang tinuod, without doctrine, there is no true faith. Wag yun, tinuod nga, pagtuo. Now, timan nga ang major issue in the Christian life is volition. Muna gitawag sa akong higalang pastor nga the big V. Okay? The big V. Dako nga V kay volition man. Unya, okay, excuse me. Kaya kita ko nagalakaw lagi by faith, not by sight anymore. Okay? Unsa man gyud ang pangutanon kanako, unsa man, what is the validity of faith? What is the validity of faith depend on? Unsa man gyud iyang saligan niining pagka-valid gyud sa pagtuo. Well, the answer is the validity of faith depends on the object of faith. Ang tumong sa pagtuo. Kinsa man gyud ang tumong sa pagtuo kung bahin nagkaluwasan? Only the Lord Jesus Christ. Basta? Because the question is asked. Na dakong pangutana. Human ka maluwas, unsa may buhaton? After salvation, what? What needs to be done after you get saved? Unsa man? The right answer? 2 Peter 3:18 na po. Ayaw na yun yung kalimti. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao na ibot pasabot sa that's looking skupeo. Okay? To look with serious consideration. Serious consideration imong una-una og maayo at the things which are not seen. Kay mo na eternal. It is tragic to see most pastors of today. Labihan dagan ng mga pastor karong mga panahon na ang ilang emphasis gyud is positive thinking to their congregation. Dili murabag mo magalikay sila gihisgot sa mga negative negative ones. Example, di sila mo hisgot ng mga negatibong mga butang like mga suliran, mga kanang kalisdanan, mga pagpiit, okay? Problems, difficulties, tribulations, etc. Dili sila mo hisgot, likay sila hisgot niya na. Hisgot na sila, positive thinking. Now, si Pablo emphasized that these problems, difficulties, tribulations, etc. are the ones that can strengthen a believer's Christian way of life. Di ba? Nakakuha ba nimo? Mauni ang magapad kaligon that can strengthen our Christian way of life. Kung maghisgot na tanin mga kalisdanan, mga kapaitan, mga pagsuway, mga suliran, mga gumunhap, sa padiha. Kini, dili ni angay kanang likayan sa paghisgot.
Kini unta mo'y tagaan yun nila emphasis kay mao man gyud niya makaunsa palig-on kung maghisgot na kani. In fact, doctrine emphasizes that believers should consider niini mga butang problems, difficulties, tribulations as their friends. Mga higala nato kini sila. Dili nato kontra. You see? Make friends with problems, difficulties, tribulations, kanang trials, unsa pa. Love them. Love problems, all this, because in heaven, paminaw, ato yugmao ni kini sila karon, kay dito sa langit, there are no more problems, no more sufferings, no more death, gani. Gusto? Muna. Karon ra ang hustong ihisgot kanang mao lagi hisgutan man nato dili kay atong likayan. Kasabot ka ba? Mao na subo kayo kadaghan sa mga pastor ning atong panahon karon nga. Di lang sila mo hisgot. Kay bason kunog diskurahe ang mga sakop sa kongregasyon. No. Sayop ginang maong approach. You see? Not only positive thinking that you should disseminate or nga ma-assimilate kini sa kongregasyon, kundi mga negative ones. Hatagi ka nag-emphasis. O human mong hisgutan ka na, hisguti ang pulong sa Diyos nga mo. The only solution, you see. So love problems, sufferings, because in heaven there are no more problems. Sabot ka? Now, keep seeking the things above, not the things here below. Now, iba naman ka sa Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na. And then, 2 Corinthians 5:7, ayaw na po nagkalimti. We live by faith, not by sight. Colossians 3:1, therefore, if you have been risen with Christ, kung ikaw na panauban ni Kristo, keep seeking the things above, not the things here below. Yan, versikulo 2, set your mind on the things above, not on things here below. Namo na. So, ayaw na nakalimti. Now, diha sa 2 Corinto 4:18, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal. Na, klaro na diha. But the things which are not seen are eternal. Now, i-highlight na kanang maong bersikulo. 2 Corinto 4:18. Butangin nag-highlight. Hindi na yun na nimo makalimtan. Or, tagig marker, butangig marker ka ng pahina niya ng maong Biblia. And then 2 Corinthians 5:7 po, we live by faith, not by sight. So, ang mando sa pulong sa Diyos mao nga, continue in your faith. Padayon sa imong pagtuo. Pagtuo diha ni Kristo, pagtuo diha sa pulong sa Diyos, pagtuo diha sa mga saad sa Diyos, nga we will be with Him in heaven. Mo kanay, of course, saad man na sa Diyos, nga magkinabuhi na kita uban kaniya didto sa langit. Now, okay, on the other hand, every moment of every day, we make decisions. Gusto? Of course, all of life is decision making. It's a principle. Tanan sa atong kinabuhi. Decision making. Now, good and right decisions can only be made
mahimo lamang nato ingon nga mga Kristohanon, ha? I am referring this to you and me, natong mga Kristohanon. Good and right decisions can only be made sa diha nga kita ana magpuyo diha sa atong operational divine dynasphere or the protocol plan of God. Now, pagtuo nato sa pagkat-on sa pulong sa Dios ug ang pagtubo niya na and reaching spiritual maturity. So, akong malikon tong prinsipyo kaganiha akong gihatag kanimo nga the validity of faith depends on the object of that faith. Kinsa man ang object? The Lord Jesus Christ. Okay? Now, nainomdom patingali ka nga dihay define o ilang ilang define kining pulong nga Bible. Ilang nga basic instructions before leaving earth. Apan diha sa atong kuha nga kanang kutlo gikan sa usa ka pastor nga iyang define usab ang pulong nga grace. Inumdum ka? GRACE. G, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. Kung malikon, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. So, nindot kayo ka ng pagka-define niya. Now, so, karon ayaw na nikalimti nga itong mando sa Diyos, ha? Seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Now, by the way, kini God, giingon ni sa in English, oxymoron. Diba kung sabot pasabot? Oxymoron meaning comparing two different things. Now, so seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Oxymoron. Now, unsa man gyud ang number one priority nga angay nato nga mga magtotoo? Bible doctrine, God's Word. God's Word should be our number one priority. A believer's thinking is Christ's thinking. Kung ang atong priority ang pulong sa Diyos na. Una-una ni Kristo. Ang naa sa atong una-una. Kana nas 1 Corinto 2:16. Now, actually, a believer's thinking is organized around God's Word. While you are still alive, samtang buhi ka pa, don't ever forget nga ang matag adlaw maunay rare opportunity nimo to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18 na po. Pangutana. What are these things that are above? Unsa man ang sige na itong hisgot nini? Things that are above. Tubag? Things that involve our spiritual life. Mauna, ang mga things above. Pulong sa Diyos, ang atong concentration sa pagtuon, ang atong pagkamakugihon, see? Ang atong pagpuyo diya sa atong dapit nga may gahom sa Diyos. Now, muna, in other words, pag langkob nini, our spiritual life. Kini nga itong spiritual life nga gitanyag sa Diyos natong mga magtotoo
is a unique, sophisticated, fantastic, fabulous plan. Plan of God alang sa atong kinabuhi. Mo nagingan lang og eusebia, godliness. The spiritual life, pinagi sa pulong sa Dios, and then let this pulong sa Dios patuyok-tuyoko na palibot-liboto na sa atong panimuot. Let it circulate in the stream of our consciousness. Then, humanyana, paggamit sa napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. Utilization of God's 10 problem-solving devices. Mga paagi sa pagsulban sa atong mga suliran. Unya, niya pag yun, ayaw na ni kalintipod. Kining duha kang ihanlag power options. Kanang kining power ni ining isgutan, power ni ugahon sa Espiritu Santo. Ang number 1, kining duha ka power options, number 1 is ang pagpuno sa Espiritu Santo. Ikaduha, ang paggaling metabolize sa pulong sa Dios. So, feeling of the Holy Spirit and metabolization of Bible doctrine. Now, di man niya, kung maghisgot ganita sa napulo ka paagi di ay, okay? Napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Kini, giandam, gitagana sa Diyos, alang sa tanang mga magtotoo. Okay? Now, of course, as a review, unsa mang gyud ning 10 problem-solving devices. Una nini, rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Grace orientation. Doctrinal orientation. Personal love for God. Impersonal love for all mankind. Sharing the happiness of God. Personal sense of destiny. And occupation with Christ. Mao ni ang 10 problem-solving devices. Now, kining 10 problem-solving devices, paminaw, solves all problems in the life of a believer. Do you know that? Nagasulban kini oy. Nananapod na nimos pagtuo ni ana. It's a matter of choice. Imo na kanang pagdawat o pagsalikway. Na kay freedom, na kay kagawasan. Apan mo ka na ang gitudlo sa pulong sa Dios nga. Kining iyang iyang sa Dios ba? Kining iyang mga kanang mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Magsulbad yun sa tanang suliran. So, nalagin na ni mong tuo ka ba? You see? So, if that is the case, ngano mang daghan mga magtotoo, mga igsuon na to, become jittery, become hysterical, become paniki, nga tarantar, nagkaguliyang nilang pangunahuna. Kaguliyang ba unsay nga na, kagidlay, ngano man, when they face problems in life, when God offers these 10 problem-solving devices, ngano man, tubag, unsa man? Because they are negative to learn it. That includes the basic, elementary, and advanced doctrines. Huwag man sila gana. Huwag man sila kainit. Huwag sila tinguha ng mutubo. Huwag sila pagpanumbaling. Huwag sila kanang panahon. You see? So, mauna, produkto ra gyud sila sa ilang desisyon. Imbitahon lagi na nimo Bible study, minsan ko panahon na busy ko kayo. Kamon lang. Now, sorry, di ko katambong. Mao na nga, ang Diyos po, may sorry po, wa ko ihatag ni mong panalangin, kung dili disiplina ra. You see? Mao ra gud na. In the sense nga,
ang Dios nagahatag, nagasangkap sa tanan alang sa atong kayuhan. Pan imo magibalibaran, imo manggi salikway nga ana produktor ka sa imong desisyon. Now, timan na nato kining prinsipyo, the more doctrine we acquire, the more we come to love God. Okay? Mas daghan tag doktrina nga atong makatunan, mas daghan, musamot ang atong kasuod o kainit sa atong paghigugma sa Dios. A believer has to have the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kaya ang pagkaton og doktrina is equivalent to thinking doctrine. Of course. The more Bible doctrine in our mentality of the soul, the more we can have capacity for life, capacity for blessings. You see? Now, what about a believer nga mo kanang mudumili o musalikway sa pagmitabulay sa pulong sa Diyos sa iyong kinabuhi? What about them? Or what about him? Well, mo nagiingon og a tree is known by its fruit. Saying man po na. He is only a product of his decision. Basta? Ang pulong sa Diyos na kaingon des Roma 8:5. For those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. No, kining flesh din karnal. Karnal, kaduha ra mga klaseng mga magtotoo. Karnal o spiritual. Kano sa man makarnal ang magtotoo sa panahon nga makabuhatong sala o di niya na isugid nito sa Dios, iyang itinir sa iyang kalag. So he is carnal. No. Kano sa man po ng magtotoo mahimong spiritual. Sa diha nga siya, he is free from any mental, kanang lingual, or overt sins. So, ang carnality o spirituality are mutually exclusive. Sabta gina. At bang na sila. Either a believer is carnal or spiritual. Sabta gina. Okay? Now, sa may imong piliyon yan, which would you choose? To be carnal or to be spiritual? A believer's open secret is the following. Timan ini. Open secret ni Operation PTA. Unsa man? P, right place. T, right time. A, right attitude. So, mo na open secret. Be in the right place, at the right time, with the right attitude. Now, dili ta makabase sa atong espiritual ng kinabuhi sa atong personality. Dili. You cannot base. But on what is inside sa mentality sa atong kalag. Mao ni atong basihan. Now, what can change a believer's personality? Unsa man? Tubag? It is what is inside in his soul. Kanang nasa sulod sa iyang kalag. Gani, ang personality is not sin. Personality is not even sin. So, ang atong pangunahuna, then, as believers, mao kini ang issue. Ang atong pangunahuna. Now, do not be concerned, therefore, too much with your personality to be changed. Tungod kay, sa diha nga ikaw magapadayon sa pagsibog sunahan sa imong espirituhan ng pagtubo, kining gisutang personality automatically improves. Anam-anam na siya kaugmad o kausab. That's the byproduct
produkto, resulta ka na sa spiritual growth. Kasabot ka. So, padayon lang sa imong pagtubo ng spirituhan no kanang imong personality maanam siya og kausap. Let us remember that a believer has encountered and shared ming kanang sa may share sa Binisaya misalmot, okay? Kita misalmot sa unsa kamatayo ni Ginoong Kristo sa iyang paglubong, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka sa langit, o sa iyang paglingkod sa tuong kamot samahan. That we have encountered and shared with our Lord Jesus Christ. Now, okay, ako i-quote na usab tong may tungod ning Romans 8:5. Nagaingon kini nga, for those who are living according to their flesh, meaning carnal, do mind the things of the flesh. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Mao na. No, ang pait ni God, kung ikaw buot mahimong karnal, kano sa ka mahimong karnal? I'm referring this to you, fellow believer. Kanus ka man makarnal sa diha nga ikaw makabuhat og sala o mga sala o imo ka nang gikuptan diha sa imong kalag o ani mo nahingan liwan mo sugid ngadto sa Dios. Karnal ang imong kahimtang. Gusto? Now, ibaw ka kung say ang kahimtang yun mo as a carnal believer. You're a loser. Piliro. You're miserable. Alaot. Makaluluoy. You are disorganized. Nagkaguliyang. You're confused. Ka nang murag nagkayagaw na lang, nagkayamukat. Under God's discipline. Disiplinahon ka kaya anak ka man sa Diyos. If he continues to perpetuate his carnality, unsa? Diba, paminaw. Sa diha nga ikaw magapadayon sa paglunang sa mga kasalanan o sa pagbuhat sa mga ngilan ng mga buluhaton, supak sa mando sa Diyos, continue to be carnal, imong yung i-perpetuate kanimo carnality. Paminaw. Ikaw, you become useless to God. Pait kayo ng pagkapunga. Bugat kayo na. You become useless. Mao niya ngay natong kanang palandungon. Paita, no? O makarnal data. Wana tay pos alang sa Diyos. Yes. You become useless to God. Fellow believer, do you want to be in that kind of condition in your spiritual life? Buot ka ba? Kaya binimo, it's a matter of choice. Mahimo. Wala. Padayon na lang sa imong paglunang sa sala. Apanay po kasunsay resulta. See? Naibaw ka unsay sangputanan niya na. Again, let us repeat. Again pa, repeat pa. Ato ning balik-balikon to emphasize here. How do we believers become useless to God? Alang kanimo magtotoo, fellow believer, karon ako kang pangutanon. Kanus ka mahimong waypo sa Dios? Tubag sa diha nga magnegatibo ka, wa na kay gana, wa na kay kanang kainit, wa na kay gugma, wa na kay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios, diha ka mahimong waypos sa Dios. Now, ato ning ipadayon ugma, ayaw si Piyata ang sumpay, ay daghan pa kitag pagkaisutan ni ining mga punto bahin sa
the doctrine of grace, magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagbalik, ning dapita ugma o Diyos, aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristuhanong pagkinabuhi. Aron dili kami mahimong mga waipos alang kanimo o Diyos. Buot kami nga magmapuslanon diha kanimo, nga kami magmadinaugon o makakinabuhi kami sa kinabuhi nga kahimut-an nimo o Diyos, a spiritual life that is pleasing to you. Salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.